Gidapit sa siyudad sa Dapitan ang mga bikers sa pagbisita pag-usab sa dakbayan, samtang giseguro sa city government ang kaluwasan sa mga bikers, kinsa mipahigayon o convention sa dapit. Si Jong Kajon adunay detalye. Jong? Mencho, ipasiguro ni Dapitan City Mayor Rosalina Halusot ang kaluwasan o seguridad sa mga bikers kinsa mitapos gahapon sa ilang tuluka at daw ng convention sa siyudad. Gikan sa lain-laing dapit sa nasod, ang mga bikers kinsa mitambong sa tuluka convention. Tapos sa National Federation of Motorcycle Club, ang mga bikers kinsa mibisita sa Dapitan City, dala ang mga big bike. Ilibot sa mga bikers nitong Sabado ang major tourist area sa Dapitan of Dipolog City, lakip na ang inilang Dakbayan Beach Island Resort o ang ilang longest zip line sa Asia. Atol sa fellowship, nga gidalit sa city government, ipasalamatan ni Mayor Halusot ang federation tungod sa pagpili sa Dapitan City. Matod sa mayor, dako kini tabang alang sa pag-promote sa turismo sa siyudad. Gikan sa tourism industry ang major income sa Dapitan City. Mencho? Daghang salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City.